Pagampo alang sa kalampusan sa mga plano ug tinguha. Halangdong Dios, magbubuhat sa langit ug yuta, amahan namong tanan. Ikaw ang akong giampuan, ikaw ang akong Dios. Ikaw lamang ang akong dalangpanan sa tanang panahon. Salamat sa mga gasa sa kinabuhi ug uban pang grasya nga imong gihatag kanako. Salamat usab sa akong pamilya ug mga higala. Lakip na ang mga oportunidad sa pagpanarbaho ug patigayon nga nagdugang og kadasig ug tumong sa akong kinabuhi. Gihalad ko kining tanan kanimo, Amahan. Hinaot padayon mo akong bendisyonan. Hinaot usab buligan mo sa grasya sa kalampusan ning akong mga plano, mga tinguha ug mga tumong. Nga unta kanunay kini magsubay sa imong pagbuot. Palihog hayagi ako ang akong salabutan. Limpyo hisab ang akong mga tumong. Gikan sa akong hunahuna ug kasing-kasing. Aron sa kanunay mamahimong putli ang akong mga tumong kanimo. Hilabi na ang akong mga buhat, mga pulong. Alang sa akong kaugalingon, hilabi na alang sa akong mga isig kaingon. Palihog tultuli ko sa tamang dalan. Sa tamang mga tawo nga akong ikaghimamat o kaha makauban kabahin sa tanan kong mga buluhaton ug tinguha. Aga ka kami Ginoo sa tamang dalan ug hatagi kami og iyong kusog ug maayong panglawas sa panghuna-huna. Dasiga usab ang akong banay ug uban pang mga adunay kalabutan sa tanan kong pagabuhaton. Nga unta makab-ot ko, makab-ot namo ang kalampusan alang sa kaayuhan sa tanan. Labaw sa tanan alang kanimo among Dios. Gihalad ko ngana kanimo ang tanan sa akong kinabuhi. Hinaot dunggon mo kining mga pag-ampo. Amen.